Usa patay samtang upat ang samdan human gipaarakan sa sospek ang usa ka pick-up sa Cotabato City. Ang pagpamusil sa pool sa CCTV. Ani ang detalye. Makita ni ining kuha sa CCTV ang normal nga dagan sa mga sakyanan sa Sinsuat Avenue, Barangay Rosary Heights 10, Cotabato City pasado alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Taod-taod, makita kining itom nga pick-up nga dunay mga sakay sa likod. Human sa pipila ka segundo, dunay lalaki nga nakapula ang t-shirt ug nakakalo nga midagan padulong sa pick-up. Dihang nakatabok sa intersection ang pick-up, namusil kini sa kilid sa sakyanan dayon sibat. Nag-iyahay sab ug ambak ang mga sakay sa likod sa maong sakyanan. Makita sab ang paspas nga pag-ikya sa sospek. Sa laing kuha sa CCTV, human ang pagpamusil sa sospek, makita ang pagdaga niini sa likod sa usa ka establishmento kung asa makita ang ubang mga sakyanan nga nakaparada. Dayon dali kining miangkas sa usa ka motorsiklo nga dunay driver nga naghulat, dayon sibat. Sa maong pagpamusil, dead on the spot ang 25 anyos nga driver nga giila nga si Ahmad Canapia Uto, gumikan sa mga igo sa bala sa lawas. Residente kini sa Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Samdan sab ang laing upat ka mga sakay sa maong sakyanan. Sa maong ihap, duha niini mga brigade commander sa 105th Base 15 ug 16th Brigade of Moro Islamic and Liberation Front kon MILF nga taga Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur, gumikan sab sa mga igo sa bala sa lawas. Samdan sab ang usa ka 61 anyos nga lalaking sakay human naigo sa bala sa pusil ang tuo nga bukto niini. Samtang nakaangkon sab og bunog sa tuo nga braso, ang laing usa ka lalaki nga sakay sab gumikan sa buak nga bildo sa sakyanan. Gilayon silang ipatambalan sa ospital. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, migula nga personal grudge ang motibo sa pagpamusil. Sa initial na investigation po ay believed to be a personal grudge po, sir. Anyway, nagkakaroon naman po ng mas malalimang investigation tungkol po sa incident niyan, sir. Ang suspek sa maong pagpamusil, positibo kunong nailhan sa mga witness nga matud pa nag-edad og 33 anyos. Padayon pa ang hot pursuit operation sa PNP batok sa suspek. So mayroon man pong nakasaksi sa nangyaring incident, maaari pong makipag-ugnayan sa ating Cotabato City Police Office o sa kahit ano pa mga law enforcement agency natin. Efren Mamak, One Mindanao.